ang atong langitong Amahan, ug pinaagi kang Ginoong Kristo, di magahatag ka nato og mga kaalam ug hibalo. Karon niining takna sa kahaponon ang atong paghahatagan ug pagtagad mao kining tema nga naguluhan. Ang lawas ni Kristo mao ang bagkong dalan sa kaluwasan nga gibuksan sa Ginoo. Mga igsoon, sa dili pa sugo sa may pamatasan mayong adlaw kaninyong tanan, ilabi na sa tanan nga makadungog ug makakita niini nga mong video. Hinaut-unta nga ang Dios magahatag kaninyo og dugang pang mga kaalam ug pagpanabot niini nga maong klaseng mga mensahe nga gikan sa balaang kasulatan. Mga igsoon, akong pagasugdan ang tema nga naguluhan, ang lawas ni Kristo mao ang bagong dalan sa kaluwasan nga gibuksan sa Ginoo. Ato kining pamatud-an sa mga pangutana ug tubag. Ang pangutana nato ug ang tubag nato sa balaang kasulatan. Unang pangutana unsa ang dalan nga gibuksan sa Ginoo nga gipamatuod diha sa Biblia? Mga igsoon, ang unang dalan sumala kini sa Buhat kapitulo 24 bersikulo 14 ngadto sa 15 nga nag-ingon, ngadto sa 16 nga nag-ingon. Hinuon, ipahayag ko kini kanimo nga sumala sa dalan nga ilang gitawag og pundok. Ako nagsimba sa Dios sa among mga ginikanan ug nagtuo sa tanan nga nahimutang diha sa kasuguan o nahisulat diha sa mga propeta ug nagbaton diha sa Dios sa samang paglaom nga gipanagdawat usab niini nila ang paglaom nga adunay pagkabanhaw sa mga matarong ug sa mga dili matarong. Tungod niini kanunay ko gayud nga ginasing kamutan ang paghupot sa walay sambol nga kaisipan ngadto sa Dios ug sa mga tao. So sa Buhat kapitulo 24 bersikulo 14 ngadto sa 16 nagpamatuod kini siya nga adunay mga pundok nga gibuksan apan tinuohan lamang o kining mga iglesia kung simbahana o kining mga pundok o dalan, mga igsoon, dalan kini siya nga gibuhat tinukod lamang sa tao. Ang pangutana napusab mga igsoon, gipasagdan ba lamang sa Dios ang mga katawhan diya sa ilang mga dalan o mga tinuoan? Mga igsoon, atong basahon ang Buhat kapitulo 14 bersikulo 16 kung tinuod ba nga gipasagdan kini sa unang mga panahon. Atong basahon mga igsoon. Nagaingon, sa miaging kapanahunan iyang gipasagdan ang tanan nga mga kanasuran sa paglakaw sa ilang kaugalingong dalan. Unsa na mga igsoon, gipasagdan lamang sa Dios ang mga katawhan diha sa ilang dalan o tinuoan. Kana sa unang kapanahonan, sila gipasagdan sa Dios. Ang pangutana mga kaigsuonan, nahibalo ba ang Dios nga ang mga dalan o tinuoan sa mga katawhan paingon sa kamatayon? Mga igsoon, nahibalo ba ang Dios nga ang mga dalan o tinuoan nga gihimo lamang sa mga katawhan o sa mga tao paingon dahil ngadto sa mga kalaglagan o sa kamatayon sa ilang kinabuhi o kalag? Mga igsoon, sumala sa Proverbio or Proverbs chapter 14 sa kapitulo 14 bersikulo 12 nagaingon, adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon.
So unsa day maigsoon, nahibalo na day ang Dios nga ang mga dalan o tinuhuan sa mga katawhan paingon di ay ngadto sa kamatayon. Nan unsa man ang mga klase nga sa mga tinuhuan o dalan ang paingon sa kamatayon. Mga igsoon, unsa man nga mga klaseng tinuhuan o dalan nga paingon sa kamatayon. Mga igsoon, atong subayon, susihon kung unsa kini. Mabasa nato kini siya sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 13 nga nag-ingon. Sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit. Pultahan nga masigpit. Kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan nga padulong sa kapilihan. Ug daghan ang nagasulod niini. So daghan ang misulod. Kay masigpit ang pultahan ug higtin ang dalan nga padulong sa kinabuhi. Ug jutay ra ang nakatultol niini. So unsa day maigsoon? Ang klase nga tinuhan o dalan paingon sa kamatayon sangkad ug lapad di ay mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Ang pangutana mga kaigsuonan, ang Dios may dalan ba nga gisangyaw sa iyang masinugo? Ang Dios aduna bay dalan nga gipasangyaw alang sa iyang masinugo? Mga kaigsuonan, nagpamatuod ang Marcos kapitulo 1 bersikulo 3 nga kini iyang gihatag ug gipamatud-an niining maong basahon mga kaigsuonan. Marcos 1:3 nga nag-ingon, ang tingog sa magasinggit diha sa mga awaaw. Andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Tul-iran ninyo ang iyang agianan. Unsa day mga kaigsuonan? Unsa day ang Dios ang dalan nga gipasangyaw sa iyang mga sinugo? Mao kini ang dalan sa Dios or sa Ginoo. Okay. Ug atong tul-iron ang maong agianan. Mao kana mga kaigsuonan, tul-iron ang maong agianan. Ang pangutana na usab mga kaigsuonan, kun ngano nga ang bag-ong dalan sa Ginoo mauman kining gitawag nato og unsa man ang pangalan sa iglesia o dalan sa Ginoo nga iyang gibuksan alang paingon sa kaluwasan. Unsay ngalan mga kaigsuonan? Atong basahon ang Hebreo kapitulo 10 bersikulo 19 ngadto sa 20 nga nagkanayon mga igsuon. Hebreo kapitulo 10 bersikulo 19 ngadto sa 20 nga nagkanayon mga igsuon. Mga igsuon, sanglit may pagsalig man kita sa pagsulod sa dapit nga balaan pinaagi sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa bag-o og buhi nga agianan nga iyang gibuksan alang kanato lahos sa tabil nga pinaagi sa iyang kaugalingong lawas. Ang iya daay nga kaugalingong lawas mga kaigsuonan ang dalan sa Ginoo. Ang dalan nga gibuksan paingon sa kaluwasan mga igsuon. Mao kana ngano man mga igsuon nga ang bag-ong dalan unsa man gani ang iyang kuan ang kining pinaagi man sa iyang lawas tungod kay matud pa ni apostol San Pablo sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 24 nagpamatuod nga gikalipay nako ang akong mapag-antos tungod kaninyo kaysa akong magiantos na katabang ko sa wala pa mahimpit nga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang iyang iglesia. Unsa day maigsuon? Ang lawas di ay nga gibuksan didto mga kaigsuonan mao ang iglesia. So ang lawas ni Kristo mao kini ang dalan sa katawhan paingon sa kaluwasan. Kay kini mga kaigsuonan, dalan man kini siya sa kaluwasan. Dili
dalan paingon sa kamatayon, kundi dalan padulong sa kaluwasan. Dalan bagyod sa kaluwasan kung niini mga kaigsuonan ng hisakop. Dalan mga kaigsuonan sumala sa Buhat Kapitulo 16, versikulo 17 nga nagpamatuod kini mga igsoon. Nag-ingon siya, og si Pablo o kami gisunod-sunod niya nga nagasinggit kining mga tawhana maoy mga ulipon sa labing halangdong Dios o kaninyo nagamantala sila sa dalan sa kaluwasan. So at niini mga kaigsuonan imantala ang dalan sa kaluwasan. Unsa gani ang dalan sa kaluwasan mga kaigsuonan? Mao ang lawas ni Kristo nga gihimo ni Kristo nga iglesia. Ang pangutana na usab, unsang klase nga dalan o ngano man nga ang bagong dalan sa Ginoo mao man ang lawas ni Kristo. Mao ang dalan usab sa katawhan paingon sa kaluwasan. Mga kaigsuonan, tungod kay ang 1 Pedro Kapitulo 2 versikulo 24 nagpamatuod mga igsuon. 1 Pedro Kapitulo 2 versikulo 24. Kini siya gipamatud-an mga kaigsuonan ug iya kining gihatag ang maong mensahe ngadto sa katawhan alang sa pagluwas sa katawhan. Atong basahon ang 1 Pedro Kapitulo 2 versikulo 24 ngadto sa 25. Siya gayod mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas. Unsa gani nang lawas? Lawas ni Kristo. Ngadto sa kahoy aron kita mamatay ngadto sa mga sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa iyang masamad kamo nangaayo ug kay samag mga karnero kamo mahiadto nanghisalaa kaniadto na nga hisalaag apan karon kamo nahibalik na magbalantay ug magdudumala sa inyong mga kalag. Unsa day mga kaigsuonan ang dalan ay ang rason day mga kaigsuonan ngano ang lawas ni Kristo mao ang bag-ong dalan sa Ginoo nga mao ang makaluwas sa mga katawhan o mao ang dalan sa katawhan padulong sa kaluwasan tungod mga kaigsuonan kay si Kristo mismo mao gayod ang mihatag niini. Dili ang lain mga igsuon, dili tao. Ang pangutana, unsa nga klase sa dalan o ultahan nga paingon sa kaluwasan o kinabuhing dayon. Maigsoon, sumala sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 14, kining maong dalan, klaseng dalan mga kaigsunan, lisod, sudlon. Atong basahon, kay masigpit ang pultahan nga ug higtin ang dalan nga padulong sa kinabuhi ug jutay ra ang nahiduol o nakatultol niini. Gamay ra ang nakatultol niini nga gani ilang gisalikway mga kaigsuonan. Masigpit ang dalan. Unsa na ang klase nga dalan? Masigpit nga dalan ang padulong sa kinabuhi. Lisod kayo sudlon kining lawas ni Kristo. Bisan pa mga kaigsuonan gitan niya kini diha sa kaluwasan. Talagsa ra kayo mapasakop niini mga igsuon. Talagsa ra kayo mosulod niini tungod kay anaa kini saya sa balaang kasulatan. Ang pangutana sa masigpit ba nga dalan ang tao gisugo ni Kristo nga pagasudlan? Mga kaigsuonan, mabasa nato kini siya sa Lucas Kapitulo 13, versikulo 24 ngadto sa 26 mga kaigsuonan. Lucas Kapitulo 13, versikulo 24 ngadto sa 26. Kung tinuod ba mga igsuon nga sa masigpit nga dalan pasudlon ang mga tao o gisugo ang mga tao para pasudlon. Lucas 13, 24 ngadto sa 26 nagaingon, panlimbasugi ninyo ang pagsulod agi sa pultahan nga masigpit. Kay suginlan ko kamo nga daghan ang maninguha sa pagsulod
apan dili makahimo. Unsa pa gyud? Sa diha nga ang tagbalay makatindog na ug makasira sa pultahan, kamo musugod sa pagtindog sa gawas ug sa pagtuktok sa pultahan nga manag-ingon, Ginoo, ablihi kami. Kaninyo siya mutubag nga magaingon, ambot tagadiin kamo. Unya musugod kamo sa pag-ingon sa pag-atu sa imong atubangan, nagpangaon og nagpanginumbaya kami ug sa among kadalanan nagpanudlo ikaw. So niya na mga kaigsunan, kung dili na nagasulod sa sigpit nga dalan ug dili mosulod sa lawas ni Kristo, dili mailan sa Dios, bisan pa mga kaigsunan og kanunay nga nagakalawat, bisan pa kanunay nga nagasimba, bisan asa, kung dili siya diha sulod sa lawas ni Kristo, mga igsuon, dili gayud siya pagailhon sa Ginoo. Ang pangutana, piliton ba nato? Upugson ba nato ang mga tao sa pagsulod sa iglesia ang lawas ni Kristo? Labi na kung anaa siya sa laing dalan. Mga kaigsuunan, gisugo ka na. Sumala sa Lucas Kapitulo 14, versikulo 22, ngadto sa 25 nga nag-ingon. Ug unya ang ulipon miingon, agalon nahimo ko na ang imong gisugo. Gani, aduna pa'y kasudlan? Ang agalon miingon sa ulipon, umadto ka sa kadalanan ug sa kakuralan, ug pilita ang mga tao sa pag-anhi dinhi aron mapuno kining akong balay. Kay sultihan ko ikaw, ang walay bisan unsa niadtong dinapit nga makatilaw sa akong kumbira. Ug dihay dagkong mapanon sa katawhan nga mikuyog ang Hesus ug siya miliso ug miingon kanila, kung dunay tao nga manhi kanako ug dili siya magdumot sa iyang kaugalingong amahan ug inahan ug asawa ug mga babae ug mga igsoong lalaki ug igsoong babae ug bisan sa iyang kaugalingong kinabuhi, dili siya mahimong akong tinun-an. So unsa day mga kaigsuonan, piliton day ang tao sa pagsunod sa iglesia ang lawas ni Kristo, labi na kung atoa sila sa lain nga dalan. Ang pangutana na usab mga kaigsuonan, unsa man ang gingalan ni Kristo sa mga tao nga wala mosunod sa lawas ni Kristo ug miagi sa laing dalan. Unsay ngalan nila gingalan ni Kristo? Mga igsoon, atong pagabasahon ang Juan Kapitulo 10, versikulo 1, kung unsay ngalan sa mga tao nga dili mosulod sa lawas ni Kristo, gani tuwa sa lain. Atong basahon ang Juan Kapitulo 10, versikulo 1 nga nag-ingon, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang mga tao nga mosulod sa turil nga dili moagi sa pultahan kun dili mo katkat sa laing kaagian, kana siya kawatan og tulisan. Unsay gingalang mga igsoon ni Kristo sa mga tao nga dili mosunod sa lawas ni Kristo, niini nga maong dalan sa kaluwasan og miagi noon sa laing dalan, ginganlan sila og mga kawatan og mga tulisan mga igsoon. Ang pangutana, makasunod ba sila sa gingharian sa Dios ang dili mosunod sa lawas ni Kristo? Mga kaigsuonan, atong patubagon ang balaang kasulatan sumala sa Lucas Kapitulo 13, versikulo 24 ngadto sa 22 ngadto sa 24. Lucas Kapitulo 13, versikulo 22 ngadto sa 24 nga nag-ingon, apan sa diha nga sulungon siya. Lucas Kapitulo 13, versikulo 22 ngadto sa 24. Og si Jesus mipadayon siyang paglakaw agi sa mga kalungsuran og kabalangayan nga nagpanudlo og nagpanaw padulong sa Jerusalem. Og dihay miingon kaniya, Ginoo, jutay ra ba ang maluwas? Og siya miingon kanila, panlimbas sugin ninyo nga ang pagsulod agi sa pultahan nga masigpit
kay suginlan ko kamo nga daghan ang maninguha pagsulod apan dili makahimo. Unsa day mga kaigsuonan, makasulod ba sa gingharian sa Dios ang dili mosulod sa lawas ni Kristo? Mga igsuon, ang tubag dili gayod. Busa sulod kamo sa lawas ni Kristo. Mga igsuon ko nga napa sa lain nga mga pagtulunan. Kay matod pa sa Pinadayag Kapitulo 18 versikulo 3, hawa kamo ni anang dili makaluwas aron kamo dili makaambit sa silot sa Dios. Hinaot unta nga mosunod na kamo sa lawas ni Kristo sa bisan unsa o nagkalain-laing dapit. Kining iglesia ang lawas ni Kristo mao ang dalan nga gibuksan ni Kristo alang sa kaluwasan mga igsuon. Dinhilang kutob ug maayong adlaw kaninyong tanan.